Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 5 giuluhan og ang espirituhanong pagsimba. Ang atong teksto makita sa Roma 12:1. Busa, hangyoon ko kamo, mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi. Balaan o ginangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mga kapaglaom, ang apostol naghangyo sa iyang kaigsuonan sa paghalad sa ilang mga lawas ngadto sa Dios. Kung atong tinguhaon sa dili pagsunod niini unya mukunhod ang utoknon og lawas nung natong kusog pinaagi sa atong ginakaon, ginainom o bisan unsa sa atong nabatasang bisyo, wala nato gipasidunggan ang Dios kay ato siyang gikawatan sa pag-alagad nga iyang gipangayo kanato. Kung kita magpatuyang sa atong gana og wala panumbalinga ang maayong lawas o kaha kung kita magpatuyang sa atong mga naandan nga mabuhat nga nagapakunhod sa atong kusog ug utoknon nga kaalam, dili kita makapaabot og hataas nga pagtamod sa kaluwasan o gustong pagsabot sa mga butang nga walay kinutuban. Sa dihang ang atong mga huna-huna, mangitngitan o paralisado tungod sa balatian, dali ra kita madaog sa mga tentasyon ni Satanas. Ang pagkaon sa dili makapahimsog nga pagkaon, aron lamang matagbaw ang gana, adunay direkta nga kalagmitan sa pagkadili balanse nga pagtuyok sa dugo sa atong lawas nga mao hinungdan sa pagkaluya sa atong nervous system ug ang resulta adunay dako nga pagkakulang sa pagpailob ug matuod og hataas nga pagbati. Ang batakang kusog ingon man ang pagbati nga moral ug utoknon nga galamhanan managbalatian pinaagi sa pagpatuyang sa atong nadaot nga gana. Ang tanang bahandi nining kalibutan maunlod ngadto sa walay kapusdanan sa dihang itandi kini sa bili sa pangisip ug moral nga mga gahom. Ug ang mga himsog nga binuhatan niining mga bahin sa atong lawas nagadepende sa lawas no niya kahimsog. Busa daon sa kamahinungdanon nga atong mahibaw-an kung unsaon pagatiman sa atong maayong lawas aron nga ang atong buluhaton alang sa Dios mahimong mabuhat sumala sa iyang mga balaod. Ang mga balaod sa Dios yano ug klaro. Walay dili masabtan nga nagapangit-ngit sa bisan asa niini. Wala ni bisan usa kanila nga dili masabtan. Katong dili makasabot niini nalibog tungod sa ilang sayop nga binuhatan nga nakadaot sa ilang kaalam ug salabutan. Gidisenyo sa Dios nga tudluan kita sa kamahinungdanon sa pagpugong sa tanang mga butang. Kay ang dili pagpugong o intemperance mao hinungdan nga nahulog ang atong unang ginikanan gikan sa ilang balaan ug malipayon nga kahimtang. Pinaagi sa ilang paglapas sa balaod sa Dios, busa ang pagpugong o temperance sa tanang mga butang magatipig sa atong lawas ngadto sa himsog nga kahimtang nga walay alis ngaw sa pagkawalay kasiguruhan nga magatabon sa bisan kinsa kanila. Nga ang kaalam magagiyang ngadto sa husto nga buhat sa pagbantay sa ang balaod. Kinahanglan kita magabuhat nga hayuyon sa kinaayanhon nga mga balaod. Kung buot nato nga mailhan ang nagbugkos nga pag-angkon sa balaod sa Dios nga gisulti gikan sa Sinai. Kapaglaom, si Apostol Pablo naghangyo nga atong ihalad ang atong lawas ngadto sa Dios. Atong ginapakaulawan ang Dios pinaagi sa atong naandan nga mga kinaiya, pinaagi sa pagpatuyang sa atong mga gana nga tungod niini ang atong lawas nagmasakiton. Ang dili pagtuman sa balaod sa Dios adunay tumpang nga silot. O kung kita wala nagatuman labi na gayud sa balaod sa maayong panglawas, kita manubag niini sa Dios sa laing mga adlaw. Ang temperance o pagpugong sa tanang mga butang atong batnan o gimuon nato nga atong lawas matipigan nato sa maayong kahimtang kay kini maoy atong katungdanan sa pag-atiman sa atong lawas nga gipahulam lamang kanato sa Dios. Mag-ampo kita. Dios ug mahigbugmaon namo nga man sa langit. Nagaampo kami nga imo kaming tabangan sa among katungdanan bahin sa among lawas nga imong gipahulam lamang kanamo. Tabangi kami nga among makontrol ang among mga gana sa tanang mga butang aron nga mahimo kaming himsog sa panglawas o tuknon ug moral.
Salamat sa imong balang espiritu nga maay magagiya sa among dalanon sa maayong panglawas sa ngalan ni Hesus. Amen.